Mayong adlaw yung tanan. Welcome back sa mong channel. Alexi Vlog. So karong adlaw guys, manguli nami Alicia. Dadlong Domingo dayron guys, happy Sunday ni yung tanan dyan. Karong adlaw guys, last banding na raman na mo ni Lexi kay balik na ni og magmaribuho kay eskwela na ni Rong Martis dyan. Ako pod Rong Martis guys, trabaho gapon ko sa cast of work. Taman pa na 19. Jarang inita ra ba? Anong nitago ka? Kay? Agang cellphone mo nang gilupitan. Uy. Anong nitago ka? Isa to'y maging ang papa ng tawag? Pagpapalit ka og. Uy. Papalit ka og. Ha? Papalit ka og. Motor. Kay arong di na ka maglakaw. Palit sa may tubag. Palitan ka, di. Mayura daw. Mayog man na dyan, mayog dili. Mayura daw. Ato ka rin tiyan kay sakit. Mayura daw ijay palit nga. Kanang koan. Motor. Mayo lagi mada dyan, mayog dili. Ha? Huwag ka nang umasa nang hindi masasaktan. Huwag ka nang umasa. Lagi rabi kay ako rabi o magkakwarta nas mama makatigom na kong dako. Palit ko og motor for your school daily. Magbinuutan lagi ka adto ilo Julie. Magpabadlong ni Mama Julie alag ngipon sumini daot. Ako. Mapangag na daw si Papa. Bali. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay ko ito. Pangarap ko. Nagbuhat paminila kayo. Panahuman. Katulog, be. Ang ibigin ka. Kay tagal ka nang naghihintay. Japon, magbinag-ur pagka ni kabot lang Mama Julie ha. Maglak-hilak na pagka ha. Mahog na siya po na. Maglak-hilak na pagka dito ha. At sa hilak-hilak kay narapjidag ang pulis dito. Pangag, ang mga pangag dakken. Dakpen dai dakpen. Dakpen. At sa habang kata siyang buo be natakdan ng kakunin mo lusa. Wa ko naligog dagat sakad sa pag-arina mo kay I feel not kapoy sirong adlaw Nasusunod kay ulit naman. Takasimba ron be. Dara ta Suibi Santo nakasimba. Auberpulis pada itu. Pulisan to eh. Simba ta bakit Ate Mayor? Di manggod to. Di asa ka ng Bernisan to mo to. Bernis mata huy bistan yan hi. Bernis mata. Bye guys, at pangiran enjoy guys, nagabot sa bahay kay magkita-ita sa midan bibi magbanding-banding sa bye. Hello guys, dana Miss Bye, lagi ka na po kong Alicia, namalit ko ang Lexi. Kanang idahang bawon para sa eskwela. Pwede sa aliyan ng hot cake? Ha? O pancake? O, hot cake lagi. Kasi nagluto lang na. At si Milani. Mabuno kang luto. Pwede na. Sama tayo sa. So guys, nanay si Tatay Be. Malabir ma. Ingani mo ka, Be. Mama yung gipalit. Ropis. Pwede sa tayo sa. Hindi kay tamis. Gipalit ko. Agad ko ang gipangpalit na ingani, Be. Nahurot na, Be. Mara na yung gipalit. Hani. O Yakult. Ha?
Muni mong dadan ugma ila Mama Julie. Sunod na pod ugma. Masildo na pod ka. Okay? Okay ba? Pagdali diha, pag-ilis. Yung lahat kay Lati Mayor. Nag-ansay ka lang nga putlong kamnay. Basketball na. Parang post din mo, ti. Saan ang matawan mo? Ayaw mo dali mo. Tagas na nagatkit, be. Desi mo, kung ay mo ko, kan desi mo subli bang. Oo, di ara na. Di ano ko eh. Ini, Kuha na, haplas. apa sa? Haplas na. Mukhaon ka ni Nay. Bukaan, hatkik mo na. Nagbaho. Magkanding gibatang, nay. Ano yung parang na? Ma, Asa man na yung may ikuhilo na, be? nasa iba to si Bible. Hmm? Iba ba o? Gusto na rin kayo. Naghugas kasi mong kamot. Wa. Wala yung problema ninyo. Before you eat, wash your hands. So, lakaw. Paghugas na mong kamot. Yung gara-gara. Igang. Martis ado, kusong putong kam. Kay, Nag-abris ko na magpasilot na. Ay, di pa para sa senior citizen na. Pasirot mo. Pasirot authorization. Waka ID harto. Waka ID. Ba't yung ulo? Pasirot. Dali, be. Kami nga, orang mingawa magmerkado. Dari, uy. Muli na napakaugma. Aisa, Oh, asan ka rin mga puso kaya sa itong tukano? bao. Mamuupan ko na mitin niya. Asa? Nadas to Matay ko na yung problem. Kaya, Uban, kasi may magatad nito. Adi na lang ma. Okay. Ngadong ka. Karon, magto kayo mag-upload. Lagi ni Kuli. Dari sa kang gusto sa di ka mahilak ha. Ugma, di magilak-hilak dito sa maribuhok. kasi na itong temperature sila kapag Ha? Ayaw lagi na ko anak kayo maguba. Di magilak-hilak kay Parang makasinto. kay May korta. kay di maghilak kay Kaya ikaw ang matar... dagan na. Ano may hilak-hilak ang dagan man? Napangag na gani. Mag-ilis kag sanina, magpajama kay daghay lamok. Mamayitid ka. Hmm? Alas Kamtid ka lati may mga tagpas yun. Babay na mo, babay na guys kay mo ato na slick sa Maribohok. Ato na sa mag-school na si Darong Martis na si mama mag-work. Hapit na pag ko mag-work kay Lati Imbi. Ikaw, pag-ilis sa daan ka, wasa ka magkuhan. Pangitag pajama, sanina. Ikaw, itong sanina, pajama bitong imong gisuot ka itong wapatan niya itong ganda, itong blue, mo ito isuot na pajama. katapong kuan. Nag-ansam ka na nis paglakaw na ho. Dagto ko ilamayo, kaya naabtan kong uwan. Nagsilpon-silpon niya. Nagkuwat kami mo. Dagto ko lang ka Ate Mayor, kaya naabtan kong uwan. Ma! Abo na ni Ate Mayor, ma. Nadi ha. Taniyatag, ma. Bye-bye na. Bye guys! Kay mo ato Mila Mayor maglaag. Aray! Siri. Bye-bye! Ikaw pag-iris na, bye!